Anyang laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness. Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel sa amot day talakay. Anya ti inrason mo nga ikan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang matid itid na asigod. Imbagak nga da pordiyaan ta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat kukan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit ha? Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nga bakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano nga yun day talakay? Nabakak matan. Uray sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maramilan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti baga sa lakay. Ay, laki din bakit? Saan mo't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunod tamad lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimat. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ano tumayo iba kaya? Padiguan kayo kumang makapadisbaya. Mati kasta. Alas 10 ni Tiagsapa. Ngam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yo aya. Anya lakit ni nanang. Sa bali man nga minang ti pampanunutan nyo. Payakas na ti isa mo nag-awid pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ngay. Anya laki din nito. Common sense matan Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat da lakay. Ang mga numadan tantumatan iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga tinaduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya tinakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adaman ang tinapananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamulaan ti sigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti agarden. Isumit ti imbagada iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inan-anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong sa kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon na mapiste ti mula. Mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko na sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabitan a panawan ko ma.
Wan, di ka matanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko na sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggardain. Ading ka. Isumot ti kinuna ni kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot a mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliwliwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro din itatikanan da, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin taday jay, may merlata no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, jay mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rulan alangan na. Mapantadwa, no maalat ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang ngamin ti oras na agsubliak pa dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinalodsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid kan Laura, majalima ba sa nakamotor bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kan David, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit tingag pamyanan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin at sinalodsod mo eda. kaya no nagparatak di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsain nga imutang ka data, kabagays? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwa na ya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton rabii. Apay di mo mabalin na tawagan ita ya. Ay mga nubisi da. Kat tinamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton rabilangan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kay kabagais? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Ang mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriply na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawin nga bagais. Makapatruma, makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, Juan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Ad gimwapo ka. Iso adi ka na ilasin na dagos. Anyalaki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no may tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita ta dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo.
Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, uncle. Ay, gimatang langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya uncle. Nakitinda ako iti abastumi. Ay, wan kayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Wan uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da kano. Awan matiyam mo ka negosyo da. Kaya no tila mapapananda ka agasawa. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan matiyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin ba kahit? Ang mga manukom-komporme, matadararamidin da kita. Hananuan da ko mati kwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanyalaki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, wala nang. Ayan niya itinegosyo yaw. Awan mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya? Plano yung pailaang ng imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang higastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Ay, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Siga kidi mat kasinsin. Awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun itaalawas kasinsin. Ano sampay lang nga urayin kasinsin. Umawag ak tulat tano makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay di ti balay yo. Tadi yo matang malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Sugal mat kayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso mat lagayam akanayon da ngagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya lagi din day tataw.
Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw da iti sugal, lakay. Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at nakadagita nga agasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya, no saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagays. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak damat. Ay, anya laki din. Jakmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit pag negosyo da. Basad ko matlaang. Saan ko sinalunsod no anya ti pangusaran da. Ngaputa pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagays. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngaminton sumalsaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talag itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel, lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex mo't langan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Hiawanon, di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmula tamanan, bakit? Isardang tal, ti panagsugsugal ta. Awan mo tan maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo tan pagbayad ta iti abang. Eh, palas ta, ti makisarita ka nagiti ang mabuta. Ang mga nuada masan kalata. Tapno, mabayaran ta kumamaltan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, agkardin kayo manay. Awan, iswa kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami ti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, no alda. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag apangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amamuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sakalakwada. Amayat ngagpautang bakit. Anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak, lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalalang kiltatang mo. Ang mga noan da may tilda si Milya. Kaya lumabalit ang mulaan tapay lang ti talon. Tapno, santa, nga gabang. Awanan tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugadur kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dahita na pasamak. Nailumlum kayo kaya nga raw iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo di tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapaylaang ti talon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakam. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kaming agpayso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang.
Itad may, daw-dawatin niyo. Ngam, pangasi yo Isardeng yun, di pa nagsugsugal yo iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw no kasta. Isardeng yun, day tasugal. Tawan tinasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadaalan lang itibiyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ayan ti kursyonado yung rep nanang ha. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yo. Oray, anyat pili Okay ka dilaan ken ka, ibiyong anak kaw. Ang lalaki din na yan ni nanang. Pagpilyin kayo aya, noon ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya, manaw ti budget mo? Ano ti kwartak nanang? Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakkalan nga raw, anak kaw. Sigurado kayo ni tinayta nanang. Wan? Mayat daytoy, dakdakkal nga ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan ti katangan tayo nanang. Sigurado, nga ano ti umapal, nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Adamat rep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang iti sentro itay. Nangalaan nyo matinggatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni tatang aya. Siyempre, kwartak, tinaygatang iti dayta arep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Sapay nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, dayta nga rin ti kayat ni nanang tatang da kayo, met. Nangalami tinggatang nyo kunak. Ay, sweldok tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatakan na kamatan. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak, ti pa nagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha? Bakit? Magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, timbaganakan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam, Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamutan ti salsaludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dandani makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbes amaragsakan ka? Ay, bagat, sabihin ko sa yung totoo, madalaga nga rod. Ang mga kunak no, adamaltan ti illegal at trabaho ti anak ta.
Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padag progreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka di kasarsaritam ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka man? Sa dino tinagapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kada tataundong. Subot lagayam ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapay ngay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyag nyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha, asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Taluabulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances tinagatang ko. Ha ha. Nagasat kayo nung dakkel ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaang iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapan mo gatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangan na. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko ada. Day tay nga rud ka nanang. Ado ti bumili biti ka nagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Oh, agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Oh, sipod pa ide. Aging gayta. Layay, agab-abang dalata. Sa bagay anya ko mati serbiti kinagagat da no nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat ko asawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma nabuntog ti progreso? Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan, may nga ginasi kagardaw. Wen. So manao ka man ako na ako, nay! Kumusta ngay bakit? Inted ni Tata Undong titangdan niyaw. Nah, kasla na unag man ti pampanunutim Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyaw, kunak. Wun, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adalang amin na unag apang panunuto. Anya ti pampanunutim maya? Timbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Na, anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit? Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan ba't nga agprogreso ti biyag ta? Kasta mo ngamin bakit? No daduma. Nabuntog ti progreso no nadalos ti wagas mo. Naimbag pa'y kanya, kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti adong appliances na ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawanan ang makitang-tangdan ta? Nyalaki din bakit? Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo basit ornong ta. Nayunan ta pa'y dajay. Tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit? San nga ita? Amok adumteng tulat ta.
nagtaka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Ang lalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bibusan. Iso nga rin nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayab. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Agtrabawak manin itong rabi No isote ko please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya! Ada ka di kwarta, ibiyong anak ko. Manuti kasapulan nyo ayan nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatan ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti walit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo timakaam mo, ang mga sikaso ka nagiti trabahador, ibiyaw. Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanan ti umaapal akaro ba? Pesting yawa. Laita, pailangan mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, oh. Anya laki din kardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarot ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Sweldo ni Oibyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumuar. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mo't gardaw. I want to remind you. Siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadolakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ko. Naragsak kay tanana, mayati isam mo. Ay, uwan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ko. Sino jak si sirip? No saan nakagbindot? Ni Rowella na itinana ka? Ay, uwan, isungag pa isaw. Nga tati sirsiri, panday niya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipulpod diya nangagasawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y ti balay tayo. Mabit man lang takasaritak man dadya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam dita. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali mo malpasan. Kan limawa pa yun, auntie.
Aywan, tanagagat nagtrabaho ni Ibi yung anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ibiyaw. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang tangdan kayaw. Ngam awan ba't pakakitaan iti kinagagat yaw? Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalaklaw na iti kalugaran tayo lakay. Sino ako lugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa, danda ni malpasan niya balayda. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak tumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakit ni Ibyong ngay, jak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali, ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano asa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ado kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga rod na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga rod maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan nakit din. Bisin mo lang dahi ta. Niyalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Ne, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam sa ludsodam no sa dino ti ayan na. Ilimlimad yumat ngamin nga agina. Noon niya ti trabaho na. Awa talaga Ne, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, tsak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Ha? Aniya? Ada ni Ibiyang dita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam Luisa. At DJ police station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduktalan dagiti pulis, ti palimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya? Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga tungpal piyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? na kayo kinitatagan natin makampo makituloy na lang. Aniya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y nga gina. Ti may papan ti trabaho na. Anya nga ita. Yawa talaga Jack mo nga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Una yan, Luisa. Di kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Kat amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Di ko na ada, kat agan-an na damot kano nga min lakay. Ewan ngam kita man. Kita am tinabasamak.
May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, amangan kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta? Saan mabalin ama ibalod ni Ibiyaw? Nadagsan ti kaso ti anak ta. Amumlay ta bagay. Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta na ilisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag ka, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da ka no iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante ka no pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon samot ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitapnood na pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibyong idhey, saan ko ba? Mat na ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas bagat? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamaysa ka mata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kini Ebyong. Hindi aduti, may awid na kwarta. Inpanpanagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam. Yawa, dati inlimid jo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di aplano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kumaan na saya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun lata. Kitaam tibunga na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya yati pagkaskas na una mo natin? Sa lodsod ang pailaang manyat pagungungtak. Ay unay kamot na bakla. At iwan pa ti babae. No ako nga mate. Una ba natin? Asino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom salbag ka?
Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao kasda. Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwartam. Ngam ka na yung kaamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Di nakpay kay din masibugan salbag ka. Anya, hunay ka heksar din ka mamay. Nakababay laki dito ka robalet ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Di nakababae. Tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko. Hay, nakainom ka. Hay mga asim ta sumardan kang kulakay. Hindi ka maturugay, no? Ha? Dito akong sala sa maturog. Anya laki din. Sibog na kadugang mo. Ay, among beshi. Ay, nasakit na talaga. Tinakam ko kinidagwan. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit na talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko ni. Ay, kasanumat nga med, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yan na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwon. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo mutin iti kasto unay da diya lalaki. Ngam nagalas man di busis na, adaayog na. Ngam isukit ti isapsapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, besye. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Isu na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero. Ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, besye. May stress ka talagang kay Kuwana. Kunada nga Rod Benshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Besye? Iso nga niya pa lang ter aramidam. I-break mo. Ay nagbayagan apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwon. Nalabas matanda tanga namin mo. Ay, unay ka na yung gureng. Dito mo lang sa sound na raramide mo. Tapno mo man niya, ha? Makareng-reng kan, oh. Hanya? Tasak pa ya talaga ti makarangrang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naglaki din no, anya day ito'y nabasa, alabad dakak. Hay, ispumat gayam. Ha? Ha? Ay, nalaklakayan kan. Ngam is wampay lang ti pantalon mo. Ay, tila sasawumay. Danom sa lang dahil ta napatawag, oh. Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag kakide. Anya? Kat no danom lang da ito ya. Saan kumaalagang sag? Ingam, ay, nagangsag man. Nalabasan da ito yung aramidong kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dahil ta ngay bagbagam. Mag-break nga, may. Saan kumamakas ta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidong kanyag. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Ag-break-tan! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayatak king ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang medyo timurad, tisbok ka ng ipuno king ka. Anya? Kinapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ka, ay na, una yan. Pigsapil mo dyan. Hoy! Ay, puno ti magbagak sa lumay.
Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din day nga ibagbagang. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipod nag-break kamay. Ha? Pudno ka din day ta? Nag-break kayon? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, aklo na mong tiyayak ko. Ay, manipod ita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun, pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan, adamot siguro makabulanan manipod nag-break da Kasta ka di? Ay na, kinapudno na katakaragragsa ka kitinitang imbagang Beshi. Apay, agdat-daton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni Dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamat lano na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, saan aya? Iso siguro nga break ni Dagol, tawan ngamin sayote na, anya nga'y obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Sika babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo mo't tapno amaw. Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya, nidagaw nga dakayan ayat na abaklita. Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mo na. Asino nga'y kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya, ay nagbihit ay na naging dua kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol oray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Oray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang, nidagaw tay adda ibagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Naku namot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol kanomad kami ti babae. Okay, namati ka mait. Anya? Kita ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kaayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng, nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay. Ne, naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gane ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamot anak na iti sabali, asaan na ikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay iti dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayatan naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kas na Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na ngawan mo't ser-serbina. Anya laki din.
ngano ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay sanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, namnamaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Huh. Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, maawatam! Nalabas matanday ta pa nagsasaom kanyak Ken maysa, saan mat anay dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik king kuwana. Oho! Nagadokat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamsi ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Nalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtepulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, goreng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga namatan nga uray agto pati langit kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasaman daya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yun sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagolita. Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya dagol. Ngam kastay matan ti panagsasauna, ha? Malabay amlaang, goreng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam, yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam, bayamon, goreng. San nga iso na ti makadadalit al daw mau. Bayam nga ibaga na iti tattao nga inbreak na ka, gapulang tawan sa time. Oho, nyalaki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas na itang aramid mo! Anyaya di pare ko mau. Sika, sa lumimiming. Itay ka pa asaw nga saw, oh. Di nga mapambanog asaw-saw. Ay na! Kastaw na abartak mo asin mangpad! Kita aman dito pantalon mo! Inisbuam mo tan! Ha? Anya lakit din dagol! Sigod ka di akasta ka! Ay, saan, Mike? Nya, kita siguro pa. May sa nga isbura ito, yo. Nabasalaing isbo ko na mutay, no? Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan! Unay kan dagol! Nagado ka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka ba naragsak kita? Tata, Nakaragragsak ka ka nagitipos mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka na gula boyfriend mo. Gambita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangap. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok. Awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kan na, tata. Sa lumay. Nakababain ata nakaisbo ang magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa yote na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di tiyaramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta ka na, yung tikawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pati pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay.
niya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul Ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Agasaman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagol kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay agasaman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod, dayja lalaki. Pasensya ka kuman, itinailawan na ibagbagak idi goring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na weno saan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is buwan na ti pantalon na. Isarunulan to day tarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagak-laking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kaslasan tang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kung namot lang no nakaka-proud tayo dagol, kat saan mat. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti ken di kuring. Ibagampay nga awan nga minsayutin na, iso nga imbrik ni dagol, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tiga awan trabaho na. Tiki na mamartek na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno amom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopost. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan kwa na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Good morning kay Ma'am Rica ng Agno, Pangasinan. Gusto kong batihin ang iyong anak ng maligayang kaarawan ngayong March 23, si Baby Kaiser Regaspi. At sana po hindi po kayo magsawang makinig ng ALK sa YouTube. Maraming salamat, Ma'am Rica. Anya Laki din! Apay nga ito nagnamit ni baka umawa na pan naglako iti tinapay di palinggay paray. Ay, nagina ti gasolina. Ibag kumamot, magpamasahe. Uwin nga rod paray, permimit ang nakanginginan. No agpasahe ni bakat ko, ewan itulod ko. Ngamno saan? Ay, hanusan na ti bagbag na pare. Kasi mo ta, sapay nagpudot ti panaway, nagdagsen pa yung susuon na alaba. Ni pare, adda pasaheros oh. Nenenay, nagsiksi na babae paray. Slender naka-miniskirt ko naman. Ay, nakitulod pare. Sa dilong nga tati papananda. Sa dino ti papana, Miss Beautiful.
Saan ka aglugan iti tricycle, manong? Apaya saan? Padasam di tricycle ka. Agurayak iti jeep, tanalaklak ti pasahe. Oh, sti ka man. Wan manong, iso apanawan na kon. Oray, imagak a libre? Libre? Ikatuan. Sa dino ayati papanam. Ijay mall. Kalpasan na, mapanak ijay kabangibang nga ili. Medyo adayo ah. Iso nga rod, ako nakaagjeep paklatan. Alaglugan kan. Libre. Oray pa kasano ka adayo ti papanam. Talaga? Wan ading. Intan. Nay, ada ka pa'y mag-aam na ti palengke, maray. Ururayak nga rod ni kumparem. Awam matan. Apay ngay, kat itay pa'y bigat asaan ang nagsuble ang nakipila di paradaan, may. Napanan na ngay nga rodan. At dakit intulod na anapintas, kan, ay no, unay na nagsiksi a babae, maray. Anya? Angam saan ka madanagan, urayam lang ni pare Hubay. Madamdama, adan. Itulundak man langan iti balay mi pare. Agpasahi ako, tadyak kayat nga agura iti mabayag dito palengke. Panluga ka nagpasada bakit? Ayan na nga raw, tinapasadaam. Ay, awan ka raw. Nabannog ka nagpasada, ang awan na pasadaam. Amo mata, nangina, ti gasolina. Wan amok, iso nga ron adinak intulod iji palengke itay bigat. Uray kumaa, no adag ginatang mo apang rabyan tayo kadag iti ubeng. Ay, awan ah. Mas daawak man kan ka. Kasla perme mat anabambanog ka. Saan ka mat amabambanog akastaa? Mas daaw ka kay Den kat nagngina nga ron iti presyo ti gasolina. Anya ko mati koneksyon na dayta. Ket ikonek mo na tamot ah. Apay nga ito di mo intulod na di imasidag a pasayeros, paray. Asino a pasaheros pare? Jay bakat wenno tay lakay. Imo na di lakay, di mo kayat mag nga intulod. Awan ka no kwarta na. Libre kay din ka no. Kaya nga si Maruno abakay. Nagantayo iti papanan na pare. Kinsila ang kano ti pagbayad na. Ay jak kayat ah. Lugi ak lukwan. Kano nagrigat ti aguray ti pasayeros ita, paray. Ah, pare. Ato yan ti pasaheros ko. Nay. Diyan manin balasang iti kalma na. Sige pare ha. Panawan ka pa yun dito. Tanak man itulog. Itulod ka man na, Niji papanam. No problem. Nagalisto ka ngay masidag ah. Ay, maangot ko gayam ti kinabanglo. Kasano? Kat adayo man ang ti papanak ita. Itulod ka, kung nakmatkeng ka, no problem. Iso nga aglukan ka. Tinapay yun dita. Gumatang kayon. Tata, umay kan gumatang kan. Katsuki ka man? Ay, talaga gumatangak. Agam, agore ka. Ay, aday pagkakit ka. Anya dayta? Ay, saan ka day? Nagmanmaneho nila kay mo, iti tricycle, ha? Aywan, ijay junction ti paradaan da. Ubensama, tinagan na. Wan, apay nga amuyaw. Pasaheros na kayo kaday? Ay, dak malipatan, tinagan na. Ta isuna na ang ti tricycle driver. Asaan na nangilugan kanya? Saan na kayo nga inlugan? Ay, makaong ungatan. Lagi na kano ti gasolina. Kurang kano ti pamasahe. Ay, Kuna na dayta. ay, naska nakasaritam di taga-asawa.
Sige tata, kasaritak to. Ay, sana rumbang apilin na, ti pasaheros na. Ay, Talaga saan ang mabalin, apil yan. ay, sana kaya't nga ilugan tinakay. Ngam uray nala, sinabad jay seksi abalasang asimbongad. Ha ha! Siksay, abalasang. Ay, so, tintulod na. Jakam mo, numano, itisigyan na itinay ka abalasang. Awan gayam at talaga diti paradaan yun ni Huben paray. Nagmalmalam mga awan dito, maray. Sa dino ngayon, tinapnapanan na. Ay, jak amwa, tayo tulod na manan jay siksi a babay. Ay no kasta, pudno ti imbaga jay sukik alakay. Apay at ng istorya king kaya, maray. Ay, agalwad kanyak na ya Huben. Ay, sos, delikado ni kumparay. Anya laki day. Bakit? Apa yan nakabandikas ka ni Taritaw, ha? Umunag ka, tagsarita ta. Ne, takwelyuan nakbatan bakit? Umunag ka kunak ni... Umunag ako. Nagapwang. Nagpasada, Nagapuak itay ijay paradaan nyo. Awan ka alagmalmalam. Alangan mat gamin, kadak ijay akadayon si Kabat. Ada chicks mo niya. Ay, awan! Dayamat. Anya day ta chikinini di tatangad mo. Sana chikinini dayta. Kagat dayta tilamok si Kabat. Ne duwapay. Agmalarya ak sangarudan. Anya day toy. Lipstick dito'y kwelyo ti t-shirt mo. Sana lipstick dayta. Apay apagat atapan na kakasta bakit? Wan, taad na nakaibaga kanyak nga dain tulod mo asik si a babae. Ayan kan saan mo apatyan da kita amang mangag mo si Kabat? Ay, saan ka nagpasada? Awan lang arudan mapaspasadaam, ag-chicks ka pa ilang. Ay, sakit ka iti ulaw! Manong, ni Huben ngay? Nay, doon nga daw saan ko nakita dito'y paradaan, miss. Kasta ka di? Kunada mo da pinarita na ni baka nang agpasada. Ha? Apay ngay ka no? Namuan siguro ni misis na nga day tultulod na checks. Sino tinangidanon? Dagiti makakikita. Awan nga rodan ati mangitulod kanyak alibre. Sikan amanong. Ay, sana ka mabalin, adeng. Itulod na klaang mo ti ili. Ay, makita naktupay ni bakit kaw. Narigatan. For sale. For sale na ito yung tricycle mo, paray. Ewan pare, saan na ko na kaya tapagpasadaan di bakit ko? Iso mo lagay, masaan ka na mapanay paradaan. Agardinak lakanon. At akadi amambum agumatag iti tricycle pare. At danto pa'y kumpare ngagpalpala ko mo iti tricycle na paray. Kunak nga rod kini misis ko, nga awan ti mayat agumatag dito'y tricycle. Takita amat apirmi nga aglatlatay. Dandanin sa pa'y maisinan ti sidecar na paray. Di bakat kuman Nagpatiliw kanto mo kami. Di ka lang naganan mag. Ay, wun karon pare. Anya laki inti at talagan aya. Kahit no kasta, saan ka na makapag-checks, paray? Ay, pare, di mo man ipalpalagip. Siya, naasidag mo ti checks kanyak. Ang pampanunutag niya, kasla tigre ang rupa ni misis ko. Kasla tigre, tiro pa ni misis mo. Ay, apo, kaslamat leon, tiro pa ni misis ko. Agawid ka dago sa paman amak hamula ka.
Wan, anya kalaki din ayabangan. Ipalpalagip kulaan kan ka, jay kerfiom dito'y balay. Yamok, alasing ko. Nasaya at malagip mo pa ay. Ada ayamat chicks iji garden. Ag chicks ka pa ilaang, awan lang arod kwarta mo. Sungarod, asaan kan nga gungungat? Bareng malakutan, day tricycle mo. No ada mayat, agumatang Apay kit din ngawan. Karag-karag mo't apirmain. Nangiluganam tupay, iti chicks mo. Hay, anya kan aya, ipalagip mo madan ako na akon. Mala, ingkan ni garden mo, tamapanak mo tan aglako, iti tinapa. Nagyaman nak pare, ta nakita nak. Tainlugan nak dito'y kalsada. Amo gaya mamapan ka dita gardin mo, paray. No kayat mo, dumagas tapay dita kantina. Nay, tapay paray. Mapantaag palang mi isbiit pare. Nagngina ti gasolina, paray. Diya ka na ya pare, ada kwartak, saan ka madaragan? Ay, uwi na, ano isuti ko na. Sa dino a kantina, ti pagpalamiisan ta. Namutin to'y beer ngayon inumun ta paray. Agasam ta 120 ti maysa. Ada kwartak, saan ka madaragan pare? Way, namumukiti nga da kwartam paray. Ada sikreto pare. Nay. Yan ay ta sekreto ngay. Engam, di mo ibagbagak ini kumarim Apay ko mga ibagak, secret nga rod ako na. Dito'y ti pagkitaan mi kini. Abubaw na. Nay, agkit kita kayo pala ang kani... Ay, alangan mo't asaan pare. Mamimis mi mo't titungkal may sa pare. Nagturod ka mo din paray. Ay, wala sakpay ti ko ng pare. Madamdama na ang umayan ni... Abubaw na. Jay, chicks mo apalasang asiksay. Maangot ko pare. Paumayan. Maangot ko kati pabanglo na. Ang yaman naktain logan nak pare. At para kagayang maray, di sinardengan ka. Ada nakaibati iti pagbalunan na dito'y tricycle mo pare. Ay, di naudya pasayeros ko, maray. La pagbalunan mo't nila kay ko daytoy. Apa intulod mo? Ha? Pagbalunan na daytoy, talo at tuyo, timpabalon ko, kun 5 akamates. Pare, idiretso man laangan iji garden na ta itulod ko daytoy balon na, kaasimag. Ay, sos, delikado man ay ni kumpari ko na chikbaw. Nakilitik dita. Di ka man, kasla saan ka pa'y laang mo't anarwap? Sa bali maggayam ti gargarden ma? Ha? Bakit? Pang-oran kayo itan. Awanan kayo itibay na? Lumagta ako ni titawa. Ay, kabaalam ti lumagto ti tatawa. Kabalak, tanarwama kung ano maglagto ititawa. Sige, unayan na ka. Oray sa deno ti papanam. At dalat na babaem salbag ka. Ay, maglaki din ta, nakalisi ako. Nagngina lang arunan ti gasolina. Agbabay ka pa ilaang. Bakit? Agbalbaliw ako, promise. Agbalbaliw ako. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasalitaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.